klase nga crab is gikan ni siya sa bukid nga makit-an raw nimo sa sapa ug sa basak, diba? And then basic ingredient taon paglukot og tanghad, ayaw sa paguyab-uyab ug di ka kabong lukot og tanghad, basta kay dili mabungkag okay na jamo, tak-ang nimo sa kadso. So in short, Luigi kanon ano dili ang awang. Okay, so for today's video is magluto kog nilibihang awang sa bukid. Kaya akong last video, before ani nga video, nagluto sad kog crab nga gikan sa dagat. So kani siya nga klase nga crab is gikan ni siya sa bukid nga makit-an raw nimo sa sapa ug sa basak. So hinatag ra po ni siya sa akong angkol. Pero bago pa sad ko nakahibaw nga there are different kind of crab. So when you say about bukid, gikan sa bukid, makit-an mo sa basak, mo na gitawag nitong awang. O awang di tawag ana. So you cannot call awang if it's from the dagat. O we call it kasag ug sa dagat. Mayon po og suba unya between suba and then dagat gitawag na to nag-alimango. So most of them is magko na siya nga klase nga crab, which is grabe lamion kayog porma, di ba? Maglaway jud ka magtan-aw. So wala pa jud ko kakaon na ng klase nga crab. So today I will show you how to make nilubihang awang. So first is kinahanglan nimo pikaso ng iyang lawas, ibuwag nimo, di ba? And then hugasan nimo jay, di ba? So inana na siya. Okay ba ngono inana siya basta kay tinudlo ra pud na. Di ba? And then maghawb ka daan og dahon, dahon og saging kay mo na siya iputos nimo sa imuhang awang nga gimix sa nilubihan. O inana na siya, mura po kag putos og suman. And the taste of nilubihang awang will never be successful without the tangad and then the hamutan, mga banggiitang ingredients sa imong nilubihang awang, di ba? Of course, it will never be called nilubihang awang if wa po'y lube, o di ba? So isang pagtawag nimo nilubihan kung way lube, di ba? And then basic ingredient which is the sibuyas and the ahos and the luya, di ba? So dili gina siya mawala na gina sa always sa mga putahe, di ba? And dukdukon nimo ang tangad kay para pod ang aroma manimaho gyud lasang-lasa, di ba? Saon paglukot og tanghad. Unsaon daw? Ayaw sa paguyab-uyab ug di ka kabong lukot og tanghad. Ana raw, balion nimo lukoton ana. Oh, tadon ra mo. Lukoton nya isod nimo sa buho ng tumoy. Bungkag naman yun. Poto. Ya, i-push ni mo na biraw ana. Oh, mana? Your tangad is done. Unsa sunod ana mo nang i-mix na nimo all together ang mga ingredients in a container before nimo siya iputos sa dahon. Di ba? Diyan imo siyang timplahan sa wite, magic sarap, asin, so whatever you like, di ba? So basta kay mo lami ang timpla sa imo. Magtimpla na kadaan ba? Di ba? Dili to para sa magluto kag sabaw nga imo ra adto ra ka magtimpla. So timplahan na nimo una. So i-mix na nimo ana ang gibuwag nga legs sa awang, di ba? So katong shell is mo na toy pang kinalasan kay ibutang man mo to siya sa at the top, diba? At the top of the button. So ina na pagputos ayon ra jamo, diba? Mura ro kagaputos, mura kaga lukot og pampers dai, diba? So lukoton ra nimo na pilo-piloon basta kay dili mabungkag, okay na jamo. So ayo ikomplikado yung kinug saon gani pagputos di ko kay ba. So sige no ko dai. Mura ra kagaputos og 1/4, 1/2, 1 lengthwise, diba? So inana na siya kay dili ta manundog, di ko kay ba mulukot og inana. Diba? So maglukot ra ka nana, jamo na katong mga shell sa crab sa awang, mo na ibutang nimo sa at the top of my heart. And then ang tangad o na ibahog na mo na mo bukaw, unjay tak-ang nimo sa kadso, and that's it, maluto na siya. So bantayi lang kay dili mahubas ang imong sabaw, say kay basi motdan kag sabaw sayang pod. And that's it. I guess the video speaks for itself. This is Miss Cynthia. Zero.
Itadakimasu. Gamay ra jud ni nga awangan. So, nani jud ning awang sa bukid gagmay jud niya. Dili ka kakita ni sa mall or bisan asa sa bukid ra jud ni siya dapit. So in short, Luigi kanon ano. Dili ang awang. Diba? Hindi kag lube kay bustog pa. Halakit-kit. Dili siya paraton, dili pareha sa awang aw kanang crab sa dagat, paraton siya kay parat man ka lagat man. Yeah. Di siya gahe og shell. Yes. Pudiran mo usapon ang iyang kuan, kabahang. Ano namin ba? Ano ni mo all? Itong sa katong dagat nga. Silbi ning nani. Iabot tagkatukan na ni dapat.